Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang mga isina nga atong gibiyaan. Unom lang kita nahibilin. Di na kita makalihok. Oh, ayaw mo maglihok! Nakikita ang timing ilang mga snipers! Oh, Kisay! Oh, Kisay may tira sa sniper! Oh, Kisay may tira! Oh, Greg! Na sila sa sulod sa simbahan? Oh, Greg! Nasa sa sud! Tanah, Colonel. Men, let's go! Greg! Oh, naibaw na sila. Na may lain na kasulin ni Greg, Colonel. basin usa sila si Leon o si Judas sa manggawa sila si Man. Oh, Colonel. Go, Greg! Nahibaw ko! Go! Sige, arin ako, sir. What ako, Greg? Kaya, iwagan ang ubos ng helicopter. Di sa sila magkagawa sila. Kaya gisirahan na ang gate. Tapukas ng tanan sa takuhawan! Alright! Engage! Fire! Cover the civilians! Save the civilians! Kailangan ng mga armado may atong target! Grabe ha. Naukap ang dugat sa mga duha ka babae mo. Greg, Day! may nagila. Day! Ayaw, Day! Ayaw! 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 Pagpila, pagpila. Diyan pa nila! Kuha nila nga mo kasing kasing! Kaluya taon kaluoy. Nakailan ka ni Leon? Nakailan ka ni Leon? Oo, nagkagubot kanina! Diya sila agi! Diya sa luyo! At di mo na siya, tikoy! Oo, sige. Dali ha kay bagig maamsal patuloy mo. Badbarang tigas kung sa imong kapos na ya. Kailan ka niya samahan ng anak? Tagsarami magkakita sa amahan. Si Jonas, pero may masod sa among naimutangan. Iyaming gakson. Higapon niyang tanan na mong kalawasan. Abuon mo niya sa atubangan. So, hiraptan mo, Jonas. Wa! Kutob na siya sa paghikapugak. Kay parang kunumin ni Lucifer. Taga na tayo sila gipamatay. Meron pa ko mahinumdom, Tumton. Ang mga batalyon di ay. Nahibulan ko, Sir Leon. Anam-anam ang tanan nga nangatumba. Mitikukas ng tanan. Mikiri kong nagamatay. Unsa? Mura sila gipanghiluon. Nga naman, dingi ka ng hilo, ha? Kay buhi mang dako ang tiguang! Nakakita siya pagi kung saon pagpatay ang kaugaling ko na itong mga sundao! Ingon yun niya na si Greg. Maayong mangita o pagi. Bisan pa kaniato nga kauban kami sa militar. Ang labing importante para nato nga makatago kita. Nagduda ko nga may makatultol aning sekreto na tong lutsanan. May mangita og pagi si Greg. Dili layo ang akong pagduda nga lakip kining sekretong lutsanan. Iya gihapong matultulan. Jonas, ibilin din ang mga hingigo. Pabili mo din Bart! Bantay mo ninyo si daddy nga makapalayo din Naibaw na mo sa atong atuan. Sunod lang mo niya mo na mo. Naibaw mo, asa mo paingon. Sakay na mo speedboat, Sir Leon. Jonas. Kukuyo katon. Dili, Sir Leon. Nabilin ko. Sabto gina mo nga way nakatulko nilang sekreto agyanan. Musunod rin min ninyo. Jonas! Tay! Ato na, May! Ana, Jonas! Pwesto mo!
Napayo sa ka-speedboat nga itong sakyan. Kung may nakasunod na ito din mga 30 minutes, igo nga makalayo-layo ang amahan o kanak. Musunod na nila. Nausa ba ka, Ton? Murag nalingaw manuod kang nag-ilis kong magasin sa akong armas. Mukablit ang kadayon. Nakakdanoon ako. Bukaan nga bitaw na ako. Mikaging ko na. Wa ko makalihok kaya nalingaw ko sa kapaspas ni mong mulihok. Sa ilang mga agtang yun sila nangaigo. Wa gyud kay pagkahupas tiguang. Hagtagan ka na ko kigayon, Ton. Ibalik na kong suksok kini akong armas sa akong likod. Kanang imo, anak lang na. Kupti lang na. Kablit na lang imo kuwang. Alkansin akong daan kimulanit pa ko sa ako ang armas mo sa bintaha kakaayo. O atrasaw na akong daan. Ayaw, oy. Ayaw. Insultom ng imuhang rin ako, tiguang. Ikay hatagan akong partida. Kupting daan ng imuha. Uga ako amoy akong iluklok. Basig magmahay ka o niya, Tonton. Higayon na nimo, Ton. Kinahanglang maninguha ka o makapabor ka. Kay maningil na ko sa gibuhat nimo sa akong asawa. Wow! Sa katapusan, nahibaw ni ko. Kaniadto gibuang kanamo, labi na yun nako nga maging istorya kanako nga puno kayo sa pagrespitar. Pero, giluod ko ni mong naguna-huna kahit gitilawan nako ang imong asawa. Ihap, tiguwa. Laing pabor gihapon ako ihatag nimo. Ikay ihap pa. Katulong. 1, 2, 3, 4, 5! Ang akong abaga mo'y imong giigo. No! Ang ako sa bikas abaga ang imong... Ang tuhan ako katuway-tuway. Maya pagpatyo ng kurimo kay bisan mag-unsa ka pa. Mga kagoy masayran bahin sa amahan o anak. Unsa na, tiguang. Gipusil mo ang duha ko kapaa. Gipusil mo ang duha na ko kadrunggan. Nakabati kang miagay ko. Haid paingon si Leon, Jonas. Lami ang imong asawa, uy. Hain si Leon ang Jonas! Bisa nagtinga ng imong asawa, pan. Lami, gyapon siya. Ni apa? Bisan patay na si Bilin. Bisan patay na ang imong asawa. Ako siyang gipako. Oh. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!